God. For your presence whenever two or three gathered in your name, making us your children through Jesus Christ our Lord. We thank you, Lord, for gracing us with your presence today. To the glory of God our Father, by whose favor we have acquired this motorcycle, to the honor of Jesus, the Son, the living God, our Lord and Savior, to the work of the Holy Spirit, minister of life and light. We dedicate this vehicle to you, O God. For the mobility of Sister Anna and her family to the house of worship and her respective places of work, for the preaching and teaching of God's word, for the help of the needy and relief of the distressed. We dedicate this material blessing to you, our wonderful God, and we thank you for the material and spiritual blessings. For the family, may be still and know that you are God, provider, sustainer, and benefactor of every man's needs. We praise your name above all. Thank you for everything. For everything in heaven and in earth is yours, and we exalt your name above all. Amen. This material blessing to the cause of Christ and to the service of humankind, we now dedicate this vehicle in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. As a gift of gratitude and love from those who have experienced the gift of Christ's grace, we offer these vehicles as farewell offerings to our God. So, gaya ka naman. Ate, gaya mo din. Kuya. Ay? Okay. Kaputa. Nining matahon nga kahaponon Ginoo. Salamat sa imong presensya nga gipakita nimo pinaagi sa mabundak nga ulan. Nga ikaw nagpadala sa mga panalangin nganhi kanamo Ginoo. Nga ikaw maga-provide sa among mga panginahanglanon matag adlaw bisan pa man sa among mga handom, sa among mga kasing-kasing Ginoo, imo kanang nabalan, og salamat nga imo kaning ginatugutan nga maangkon sa imong mga kanakan, labi na sa mga panalangin nga material nga nakita nimo nga gikinahanglan og ikaayo sa imong usa ka anak. Salamat nga usa si Ma'am Ann nga nakita nimo nga kapiyalan og mga panalangin nga mga dagko nga mga panalangin ining kalibutan na. Salamat Ginoo nga imong gihatag kini nga panalangin ngadto kaniya nga kini Ginoo makapuli sa kalipayan nga iyang gihandom sa iyang kasing-kasing. Gani Ginoo, naggaampo ako nga na kanimo nga ikaw magapanalangin kanunay ka Ma'am Grace, ka Ma'am Anna Grace, labi na sa bisan kinsa nga magagamit nini nga salakyan nga gahom og dikta sa balang espiritu maanaa kanila sa panahon nga magamaniho, magadrive sila niini nga motor nga mabatna nila ang right decision making pinaagi sa dikta sa balang espiritu. Ug ako nagahanyo sa balaan nga mga manulunda nga makig-uban kanila sa panahon nga magadagan kini nga salakyan kauban sa magasakay niini nga malikay sa mga katalagman, disgrasya o dili may nga pangitabo, malikay sila sa mga reckless drivers. Ug gani Ginoo pinaagi sa imong pagbendisyon ngadto kanila, makaabot sila silang mga destinasyon o makapauli gayud silang matahom nga mga puluyanan nga malipayon o puno sa imong pagpakamayo. Salamat Ginoo nga ikaw magagiya sa operator niini nga ang maintenance niini nga motor Ginoo ila gyud mahinumduman aron pinaagi sa ilang pag atiman niini o pinaagi sa imong pagbendisyon niini nga motor bulungtad kinig dugay aron dugay nga katuigan nga makaserbisyo kini nga motor sa tag-iya Ginoo. Salamat nga ikaw Ginoo ang among Dios nga kadalangpan, among Dios nga masaligan, among Dios nga nagahatag sa tanan namong panginahanglan og bisan pa man nagapadala sa balaan nga manulunda nga kanunay magatipig magapanalangin sa among tagsag-tagsag ka mga hinuluman nga kinabuhi. Dalaygon ka sa luoy katapusan Ginoo, ako nagahangyo nga na kanimo nga ang matagusa kanamo karon imo usab panalanginan, nasayod ka sa mong mga handom ug tuyo sa mong mga kasing-kasing Ginoo, busa among itugyan nga na kanimo kay imong saad dili kaduhaan o gani Ginoo imo giyod nga ihatag ngani kanamo labi na ang mga panalangin nga nakita nimo nga mahimo nga dako nga
madako nga panalangin nga ni kanamo nga makabulig sa among adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Salamat sa imong kaayo, salamat nga ikaw magatipid kang Ma'am sa iyang pag drive niini, paggamit niini og tabangi siya Ginoo nga sa iyang pag-drive niini wala gyud kakulian mahitabo sa iya nga makaabot gyud siya sa iyang trabahoanan ug makapauli matag weekend Ginoo nga safety kanunay sa iyang pagbiyahe. Salamat nga ikaw magapanalangin ka namong tanan, magapanalangin ni nga motor og salamat Ginoo sa imong dako nga grasya kaluoy nga ikaw andam sa pagpasaylo sa among mga kalapasan aron ning among mga pangalyupo nining takna takos nga pagadawaton niya ng imong balaanon nga trono. Kining tanan among gipasalamatan o gilauman namo ang dugang pa nga mga panalangin nga imong ibubo sa matag usa ilabi na Ginoo ang espirituhanon nga panalangin nga among gikinahanglan aron ang amo nga relasyon nga na kanimo kanunay nga nakigdugtong nga na kanimo Ginoo ug aron masigurado ang among kaluwasan. Kining tanan na magitugyan sa ngalan ni Jesus mong luluwas. Amen. All blessings flow, praising all creatures here below, praising above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Congrats. Okay, congrats. Panara. Para niya, simbolo ron sa balang espiritu ha. Ini may gawin ko. Yeah.